taga-barangay San Roque, Talisay City na usab ang gibisita sa Kapuso Barangayan on Wheels kagahapon sa buntag. Aniya ang report. Nagpadayon ang sinimana nga Kapuso Barangayan on Wheels sa GMA Regional TV. 120 ka mga talisaynon ang nagmalipayon ug mapasalamaton sa gasa nga nadawat gikan sa Kapuso Network. Atol sa distribution, among naila-ila sila si Charlotte Daan ug Orilyn Patatag nga sobra kaapektado ning panahon sa pandemya. Si Charlotte ug ang iyang bana wa na makatrabaho isip mga janitor sa usa ka pribadong kompanya sukad niadtong Marso. Aduna sila'y tulo ka mga anak nga pulos nag-eskwela. Apan si Charlotte nagpugi paglibod ug sudan sa ilang mga silingan ug sa barangay hall aron dunay kakuhaan ug panggastos sa pang-adlaw-adlaw. Pwede pa sa usa ka adlaw, usar tang kakaon sir sa usa ka adlaw. Nabi ko yung anak tulo ka buok. Akong imensahe sa akong anak sir nga maningkamot na sila sa eskwela. Imaw na siya kuan pait kay way grato. Panawagan lang ko nga makatrabaho ko akong pares wa sa trabaho. Thank you, Jamie. Happy anniversary. Salamat sa gayog dako. Ninyo tanan. Salamat kayo, sir. Samtang si Orilyn, 42 anyos, nga taga San Roque proper, maoy nagatiman ug nagamuma sa iyang 62 anyos nga inahan, nga na mild stroke ug maglisod na og lihok-lihok. Gani iyang gipangayo nga karong Pasko, mubalik na ang kabaskog sa iyang inahan. Itipaita sa rewa, may bugas, way sudan nga. Tiglisura, mag-ampul ta sa Ginoo, kanunay nga, tagaata manglawas. Thank you, GMA Regional TV. Happy anniversary. Tumong sa Kapuso Barangayan nga mapaabot sa atong mga kaigsuunan ang kinasingkasing nga hinabang aron sa bisan gamay nga paagi maalibyuhan ang ilang panginahanglan. Sama na lang niining mga masustansyang utanon nga maampingong giandam sa GMA Regional TV Balitang Bisdak Teams. Ang bag nga gisudlan sa utanon gisukipan usab og mensahe sa paglaom gikan sa atong mga reporters ug anchors. Salamat kayo sa GMA nga bisita gyud dinhi, naka-avail gyud ang mga among constituents sa ilang mga hinabang kay ilang gihatag. Uban ni Philip Patricio, Luan Merondina, Balitang Bisdak.